masinati ang kainit sa panahon hangtod sa adlaw nga Sabado apan sa adlaw nga Domingo makasinati kita og pagdag-om. Ug alang sa dugang weather update aniya si Romeo Aguirre ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest nga weather update para karong adlaw. Wala gihapon kita na sigpatan nga mga daotang panahon, sulod o gawas man sa ato ang Philippine Area of Responsibility, samtang easterlies o kining init nga hangin gikan sa sidlakan, mao gihapon nagaapekto sa kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan. O sa tuang forecast, sa musunod na 24 oras, ang kinatibuk-ang probinsya sa Sugbo, lakip na ang kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, padayong makasinati sa init na panahon. Inubanan sa mga panagsang pagkamapanganuron sa kalangitan, apan ubos gihapon ang mga kahigayunan o tsansa sa mga pag-ulan. Samtang para sa sitwasyon sa kadagatan, tungod sa easterlies ato ang hangin, nagagikan sa sidlakan ngadto sa amihanang silangan, ug ang kadagatan sa kinatibuk-ang arkipelago sa Pilipinas magmalinawon ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalud. Samtang kadagatan muhunas alas 10:39 sa gabi sa gimug-on nga punto 18 metro, mutaw pod ugma alas 5:07 sa buntag sa gitas-on nga punto 5 metro. Samtang para sa atoang expected nga temperatura ugmang adlaw diri sa Central Visayas dunay temperature range nga 25 to 32 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas mas init og gamay sa 25 ngadto na sa 33 degrees Celsius. Ingon man sa Western Visayas 25 to 33 degrees Celsius. Og ang equivalent nga heat index niini diri sa Central Visayas naa sa 40 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas gikan sa 40 ngadto sa 42 degrees Celsius. Ingon man sa Western Visayas naa gihapon sa 42 degrees Celsius. Kini nasa extreme caution, so atong awhag nga likayan ang direktang pagpainit sa adlaw sugod alas 10 ngadto gid sa alas 4 sa hapon ug minom kita og daghang tubig. O para sa tuwang extended weather outlook para sa Domingo hangtod na sa Martes, atong nakita nga magapasulabi gihapon ng init nga panahon sa kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, apan dunay mga tsansa sa mga lumalabay o patak-patak na pag-ulan tungod sa mga isolated nga rain showers gikan sa Domingo hangtod na gyud sa adlaw nga Martes. Samtang atoang adlaw musilang ugma alas 5:28 sa buntag. O para sa dugang detalye, bisitaha amo ang website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ingon man amo ang mga social media accounts nga naka-flash sa inyong screen. O dinhi na lang kutob, gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Romeo Aguirre, og para sa Balitang Bisdak, may hapon.